Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Jesus, ikaw lamang.
Maayong buntag sa tanan nga naminaw nining taknaas. Salamat sa tong Ginoong Hesukristo sa iyang pagtugot kanato nga makadangat na usab kita nining adlaw. Ang Ginoo ang bahala nga mopanalangin kaninyo tungod sa inyong dedikasyon alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Sa gihapon, kini ang inyong higalaw igsuon diha sa ngalan sa tungboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Vallewald. Dalay ko na ngalan sa tungboy nga Dios ug alang sa atong pagtuon, anya kita sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 11. Atong hisgutan ang sugilanon sa managsuon nga babay nga si Maria ug si Marta. John chapter 11. Usahay, makabati kita sa panultihon nga giingon, life is short, but death is sure. Usa ato pangalingwahe, ang kinabuhi hamubo lamang ug ang kamatayon tinuod ug sigurado jud. Samtang anya pa kita dinhi sa kalibutan ug kung adunay kinabuhi aduna usab kamatayon sa yutan-ong lawas ug nga kinahanglan nga makamao usab kita nga modawat sa maong realidad sa kamatayon. One way or another, kitang tanan nakasinati kita og kasub-anan o pagbangutan tungod sa balatian man kana og kamatayon sa atong hinigugma o suod nga higala. Ug angay lang kita nga masubo sa kamatayon sa atong hinigugma ug kung nasayod kita nga sa impyerno ang iyang padulngan kay sigurado jud nga pag-antos nga walay hunong jud ang anaa didto. Ang kamatayon sa matarong usa kana ka kadaugan og promotion kana. Base kana sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos, Kapitulo 1, versikulo 21. Dinhi sa atong teksto, sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 11, ang kamatayon ni Lazarus ug ang iyang pagkabuhi o pagkabanhaw naghatag kini kanato og dugang pagsabot kung sikin sa gayod si Ginoong Hesus ug kung unsa ang hulagway sa iyang gingharian. Sa unang bahin dinhi sa Kapitulo 11, gisaysay dinhi ang sitwasyon nga anaa sa balatian ang usa ka tawo nga ginganlan og Lazarus. Ug nga sila si Maria ug si Marta nagpadala sila og sulat alang kang Ginoong Hesus ug sa mga tinun-an niya aron sa pagpahimangno kanila nga nasakit sila sa Lazarus ug nga unta dili sila maglangan nga makabisita dayon aron nga maampuan ni Ginoong Hesus sila sa Lazarus. Apan una sa tanan, kini sila Maria, si Marta ug Lazarus mga managsuon kini sila og suod nga higala ni Ginoong Hesus. Ang nagpuyo kini sila sa Betania nga duol ra sa syudad sa Jerusalem. Adunay pipila ka mga babae sa Ebanghelyos o sa Gospels nga ginganlan og Maria. Apan kini si Maria dinhi, siya kadto ang nagdihog sa tiil ni Ginoong Hesus og mahalon nga pahumot nga gipahiran usab sa iyang mga buhok. Kini sila nga mga managsuon, suod kini sila ni Ginoong Hesus tungod sa ilang pagdawat, sa ilang pag-abi-abi ug pag-amuman nila kang Ginoong Hesus ug tungod usab sa ilang pagtuo diha sa mga panudlo ni Ginoong Hesus. Mga maminatud-on kini sila diha sa pagalagad sa Ginoo. So mao to nga nakadawat si Ginoong Hesus ug usa ka sulat gikan nila ni Maria ug Marta ug nga nangamuyo sila nga paadtuon si Ginoong Hesus sa Betania aron nga ayuhon sila sa Lazarus gikan sa iyang balatian. Apan si Ginoong Hesus wala siya mularga dayon. Wala siya magdali sa pagbisita nila tungod kay tingali pod nga dugay nakaabot ang maong sulat nga gipadala. Apan sigurado nga nasayod na gud si Ginoong Hesus nga siguro maingon nga wala napatay na sila sa Lazarus. Pila na kaadlaw ning labay o unsang adlaw na ning gikan og ning abot ang maong sulat. Again, alang kang Ginoong Hesus ingon nga omniscient God, Diyos nga nasayod sa tanang butang, ug omnipresent God, Diyos nga anaa ug atua sa bisan asang dapit, nasayod na siyang daan sa kahimtang ni Lazarus ug nga nasayod siya nga patay na si Lazarus. So imbis nga magdali si Ginoong Hesus sa pagbisita nila dito sa Betania, naglangan-langan siya alang sa usa ka katuyuan. Adunay katuyuan ang iyang paglangan-langan. Ang versikulo 4, nag-ingon si Ginoong Hesus, kining sakita dili makamatay, kun dili nga sa himaya sa Dios aron ang anak sa Dios pagahimayaon tungod niini.
So gipili ni Ginoong Hesus ang paglangan-langan aron nga mamantala niya ang iyang gingharian ug ang iyang pagka-Dios ibabaw sa kamatayon. Ug nga ang iyang pagabuhaton unya dinhi sa mao nga sitwasyon usa kini sa mga programa nga kinahanglan nga matuman ingon nga kabahin sa iyang katuyuan dinhi sa kalibutan. Ang iyang paglangan-langan adunay maayo ug importante nga katuyuan. Kinsa man kaninyo ang nakasinati o nakadawat og kaayuhan o pabor diha o pinaagi sa inyong paglangan-langan? Well, of course, kamura ang nasayod niya na, okay? Ako, nakasinati ko og susama nga kahimtang, okay? Ihimplo lang kini nga istorya nako, ihimplo lang kini nga paglangan-langan o gilangan-langan ko. So sa dito pa ako nagtrabaho sa Manila, and of course mumataka og sadyo aron nga lagi dili malate sa trabaho kay aron pod nga dili matanggong sa traffic sa syudad. So mao to nga naghulat ko og FX taxi padulong sa trabaho. Human sa pipila na ka mga taxi nga milabay nga wala ko makasakay kay lagi na nga puno na. Dihay misunod nga adunay mga tulo lang siguro kadto ka pasahero ang sulod niya to ang nakasakay. So nalipay ko apan wala ko hunungi pagabot na sa tungod na ho bawa ko hunungi ug mao nga napungot ko kay tan-aw na ho sa hurilo nga late na jud ko inigabot na ho sa eskwelahan nga akong gitrabahoan. Napungot ko nga wala ko hunungi. Dugay pa jud miabot ang nagsunod nga sakyanan. O sa dihang nakasakay ra jud ko, na traffic pa jud mi pagabot sa unahan kay dihay na disgrasya nga sakinan nga nabulintang. Apan wala na ko masayod kung naunsa ang mga pasahero atong sakinan natungod sa ka-traffic lagi. Apan nangayo ko og pasaylo sa Ginoo sa akong batasan natong higayon na og nga nagpasalamat pud ko sa Ginoo sa iyang pagtipig sa akong kinabuhi sa dihang nakita nako nga mao man di ay kadto ang FX taxi nga wala ko pasakja. Kadtong FX taxi nga nabulintang mao man di ay kadto ang FX nga wala ko hunungi. Ug nakasakay pa ko adto nga taxi basin wala ko karon dinhi nga magsulti alang sa atong pagtuon sa pulong sa atong Ginoo. So si Ginoong Hesus nga omniscient God, ang Dios nga nasayod sa tanang butang, nasayod na siyang daan sa kung unsay anaa sa atong unahan o unsay atong dangatan, unsay atong ugma. Ug mao nga ug kung dili gani mo abot o dili ma-materialize ka ng imong pangandoy karon, dawata ka na tungod kay nasayod ng daan ang Ginoo sa imong ugma, nasayod siya sa imong dangatan unya. Ipahiluna sa Ginoo ang mga lakang sa mga matarong, sa mga tawo nga adunay gugma niya. Ug mao na lamang nga sutaon jud nato kung kinsa ang atong Ginoo o Lord, atong boss o amo sa atong kinabuhi. Kay karong panahon na daghan na ang mga Diyos-Diyos. Daghan na mga Diyos-Diyos karon sama sa kwarta na himong Diyos. Negosyo, sakyanan, balay, cellphone, tablet, whatever technology o guban pa. Kanang pulong nga Lord o Ginoo, special kana nga tinawgan. Pinasahi ka na nga pulong nga alang lamang sa mga tao nga aduna jud tinuod nga relasyon kang Kristo Jesus. Lord, Master, or Boss, Ginoo, walay katakos ang usa ka tawo nga mutawag og boss sa dili izang agalon. Ug sa samang paagi walay katakos nga mutawag og Ginoo o Lord ang tawo nga walay gugma alang kang Ginoong Hesus. So sa pagabot ni Ginoong Hesus sa dapit nila Maria ug Marta, si Marta miingon kang Ginoong Hesus sa bersikulo 21, Ginoo, ug dinhi ka pa unta, wala unta mamatay ang akong igsuon. 23. Si Jesus miingon kaniya, ang imong igsuon mabanhaw. 25. Ako mao ang pagkabanhaw ang kinabuhi. Ang mutuo ka nako, bisan siya namatay, mabuhi pa siya. Bersikulo 26. Ug ang tanan nga nabuhi og mituo ka nako, dili na gayud mamatay. Mituok ba ikaw niini? 27. Si Marta mingon kaniya, oo Ginoo, ako mituo nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga mianhi sa kalibutan. Bersikulo 28. Og gitawag sa tago si Maria nga iyang igsuon. Ang magtutudlo ani adinhi ug nagatawag kanimo.
32. Unya si Maria, sa pagabot niya dito sa dapit din si Jesus, ug sa hingkit aniya siya, mihapa sa iyang mga tiil, ug nag-ingon kaniya, Ginoo, kung dinhi ka paunta, wala unta mamatay ang akong igsuon. Versikulo 33. Busa, sa pagkakita ni Jesus kaniya nga nagahilak, ug sa mga Hudyo nga nanghilak usab, nga nanguban kaniya, nang hupaw si Jesus sa iyang espiritu ug naguol. Atong mahulagway dinhi ang ilang pagkasuod nga higala. Kay di ba usahay kauban sa atong mga suod nga higala o barkada ug kung magmahay ta, iagi nato og sukmat-sukmat sa atong suod nga higala o basulo nato sila tungod sa atong pagmahay ug kung mapakyestas atong mga higala, di ba? Pero dilibot pasabot nga magbungulay nila pa lambing ra kana. Kung sa ato pangalingwahe, ingon si Marta o si Maria kang Ginoong Hesus, kung ning tungha ka pa dadyon Ginoo, dili unta maingon si Lazarus, tuan namatay hinuon, upat na kaadlaw karon. Pero paminaw, kini nga sugilanon, wala kini magsugyot ka nato nga pwede nato nga basulon ang Ginoo sa atong kahimtang. No, dili ka na insakto. Tungod kay lahi ang implikasyon dinhi. Adunay importante nga katuyoan si Ginoong Hesus sa iyang paglangan-langan dinhi ug alang kini sa kahimayaan sa iyang ngalan ug sa pagpadayag sa iyang pagka-Dios. Sa bersikulo 25, si Ginoong Hesus mingon kang Marta, ako mao ang pagkabanhaw. Diha sa pagsulti ni Ginoong Hesus, ingon siya, ako mao ang pagkabanhaw. Ako mao, sa English, I am. But pasabot nga nagpaila si Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon at tubangan ni Marta, ingon nga siya Diyos. Nga si Ginoong Hesus Diyos. Pagingon ni Ginoong Hesus, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, but pasabot nga siya ang Diyos nga tag-iya sa kinabuhi. Siya ang Diyos nga naghatag sa kinabuhi. O siya ang Diyos nga mubuhi sa mga patay. Sama sa atong gitun-an sa ningagi nga higayon dito sa daang tugon sa libro sa Genesis Kapitulo 2, mahitungod sa trabaho sa Trinidad o Trinity, sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan o sa tao nga ang Espiritu sa Diyos mao ang gininhawa sa kinabuhi diha sa tao nga inumulgikan sa abog sa yuta. Ug atong nasaran nga ang Diyos muhatag ug mubawi usab. Ug diha sa iyang kapungot tungod sa pagkamalapason sa tao, mubawi usab ang Diyos sa gininhawa sa kinabuhi, ingon nga silot. Ug ang trabaho ni Ginoong Hesus, ingon nga Diyos anak, siya mao ang pagkabanhaw. Buot pasabot siya ang atong second chance. Siya ang ikaduhang higayon. Siya ang ikaduhang kinabuhi. Siya ang grasya o kaluoy o pasaylo. Buot pasabot nga ang pagkabanhaw sa tanang tao anaa sa mga kamot ni Ginoong Hesus ug nga nagdepende ang atong pagkabanhaw sa iyang desisyon. Mao bitaw nga nagaingon si Ginoong Hesus, ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaduol, walay makaadto sa langit, walay makaadto sa amahan gawas kanako. Ug mao na lamang nga tuuhan ug dawaton ug alagaran jud nato si Ginoong Hesus kay siya ang tag-iya sa atong pagkabanhaw. Siya ang atong dalan, siya ang atong kinabuhi. Ngadtuon niya sa himaya sa iyang gingharian. Ang bersikulo 33 nagaingon, busa sa pagkakita ni Hesus kaniya nga nagahilak ug sa mga Hudyo nga ninghilak usab nga nanguban kaniya, nang hupaw si Hesus sa iyang espiritu ug naguol. 34. Ug miingon, hain ninyo ibutang siya. Si Lazarus buot pasabot. Sila na nag-ingon kaniya, Ginoo, umari ka ug tumanaw. Bersikulo 35. Si Hesus mihilak. Si Ginoong Hesus ingon nga tinod nga Dios ug tinod usab nga tao sama kanato diha usab siya kasinatian ug pagbati sama sa atong kasinatian ug pagbati ingon nga tao. Ingon nga adunay suod nga higala nga nasakit ug namatay ug mao na lamang nga nakasinati siya og kaguol ug kasubo ingon nga tao. Mihilak si Ginoong Hesus, mihilak siya alang usab sa pagduyog.
Sa suod niya nga mga higala nga sila Maria ug Marta, mihilak siya nga nagsudong nila. Alang usab sa iyang pagka-Dios ug alang sa pagtuman sa iyang misyon ug katuyuan din sa yuta, ang sitwasyon sa kamatayon ni Lazarus mao ang pinaka-instrumento sa kahigayunan sa pagbutyag sa iyang pagka-Dios, pagbutyag sa iyang gahom ibabaw sa kamatayon ug nga siya mao ang pagkabanhaw. Ug ang iyang paghilak timailhan usab sa iyang kalipay ug excitement sa kahigayunan nga gitugot sa Dios Amahan. Ug timailhan sa iyang gugma ug pagpasidungog sa Dios Amahan nga maoy nagpadala niya aron sa paghatag kanato sa kasiguruhan nga dili di ay masayang ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nga aduna di ay kita ikaduhang kinabuhi unya dito sa langit, ikaduhang chance nga mao ang pagkabanhaw ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Gawas pa ni ana ang paghilak ni Ginoong Hesus, usa ka timailhan sa iyang kahingawa ug kaluoy sa iyang mga kaaway nga mga relihiyosong pari ug mga Parisiyo nga nagsunod-sunod niya na maniid ug nagbantay ug naghulat kung unsay iyang buhaton sa namatay na nga si Lazarus nga upat na kaadlaw nga gilubong. Mihilak si Ginoong Hesus nga nakakita sa mga Hudyo sa maong baryo nga nagbangutan sa kamatayon sa ilang silingan nga si Lazarus. Nagbangutan pinaagi sa paggisi-gisi sa ilang mga sapot ug sa pagligid-ligid sa abo nga walay hinungdan nga mga binuhatan. Diha sa iyang kasubo ug kaguol, wala si Ginoong Hesus maggisi-gisi sa iyang bisti o magligid-ligid sa abo. Kay nganuman, kay lagi ang pagabot ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan mao ang paghunong ug pagsarado ug pagtuldok sa mga daan nga mga rituals ug mga seremonyas nga pabalik-balik ug mga paaso-aso diha ug mga witik-witik sa kung bisan unsa. Sukwahi sa kinaiya sa mga Hudyo, aduna kita pamatasan nga dili maayo ug kung adunay mamatay dili man hinuntanan tanan na tinuod, okay? Dili hinuntanan. Sa ato ug kung aduna gani mamatay, daghan ang mutambong og lamay kay kuno na ay daghan kaon og ilimnon. Oo nay daghan kaon og ilimnon ug tungod kana sa mga tawo nga manggihatagon. Apan dili pod unta maoy pag magpakaon o ang namatyan. Okay? Namatyan na gani sila pa pod ang paaboton nga magpakaon, sila pa pod ang magluto unsa man kana kasalan. Bitaw, ang mubisita unta o ang mulamay maoy maghatag, magdala unta og mga pagkaon og manghinlo sa palibot, dili kay magbilin og daghang basura. Magbaton kita og Dios nun nga pamatasan. Mga igsoon kog higala, bisan na usahay nga makasinati kita nga mura ba og walay nagtagad nato, ang Dios na higugman nato. Ang Dios na higugman nimo. Nahigugma siya. Sa panahon nga masinati nimo ang pagpanghupaw nga para bang naginusara na lang ka sa kinabuhi, ang Dios ang nagbanhaw ni Lazarus, ang Dios nga nagbanhaw ni Ginoong Hesus, auban kanimo bisan na sa kinatumyan ug sa kinaladman sa imong kahimtang karon. Si Ginoong Hesus ang atong higala nga dili makita. Siya ang atong paglaom, atong dalangpanan ug siya ang atong pagkabanhaw sa tanang sitwasyon sa kinabuhi. Diha sa atong pagkahuyang sa panahon sa kasubo ug sa pagbangutan o sa kalisod man kana o kapitos, ang gingharian sa Dios mulambo kini og mahimaya ang ngalan ni Ginoong Hesus pinaagi sa atong pagkamapainubsanon ug kaluoy nato ngadto sa uban bisan na ngadto sa atong mga kaaway. Ug mao kini ang kalainan sa kalibutan. Ang kalibutan puro lamang kaayuhan alang sa kaugalingon. Bantay din ha, bantay didto kung unsay anaa sa silingan kay sundugon pod ug dili gani libakon. Apan ang gingharian sa Dios mao ang pagkabot ug paghigugma uban ang kaluoy ngadto sa uban bisan na og makapungot ug makaguba sa atong dughan. Of course, sayon ra nato sultihon kini. Apan paninggamutan nato uban sa tabang sa balang espiritu.
alang sa kahimayaan sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Dalay ko na ngalan sa tubig nga Diyos, magampo kita. Gamhanan ug balaan nga Diyos sa imong ngalan Ginoong Hesukristo, uban sa balaang Espiritu. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad, ug salamat sa paglugway sa among mga kinabuhi bisan na sa among pagkamalapason sa imong mga pulong ug mando. Jutay lang ang among nasabtan mahitungod sa imong pagka-Diyos, apan nasayod og nakakita ikaw sa sulod sa among mga kasing-kasing ug hunahuna nga aduna kami tinguha sa pagkat-on ug pagsabot sa imong mga plano sa among mga kinabuhi. Tabangi kami diha sa among pagtinguha nga masimba ikaw namo ug nga makaalagad kami uban ang kahadlok ug pagtahod sa imong ngalan. Ginoong Hesukristo, ikaw ang among pagkabanhaw, ikaw ang among higala nga nasayod sa kinatumyan ug sa kinaladman sa among kahimtang. Ug kanimo lamang aduna kami kinabuhi nga may katuyuan, ug kanimo lamang aduna kami kinabuhi nga walay katapusan. Dalagon ikaw sa nga tanan, ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya sa kanunay. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan, mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita nihini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanito na Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.